Crispin. Aray, sus, unsa man kasi ay kag pugay kay. Di ba? Mag-istorya ra gud ta? Oh, unsa man sa istorya na? Kato ba nahitabo dito ba? Ah, unsa man to? Unsa man to? Unsa man ito? Oh, klaro ato, kita bitaw ka ato nga. Nana ko'y kuwang bago ikaw. Magkukuha sa ka. Sa may imo, kuan. Maglaro hay ta. Kinsa may imo pilion? Oh, siyempre, Kato imong love, kato ako imuhan. Ah, siya akong pilion. Ikaw nga. Sus. Samtong kay. Na kay imong hasad. Ikaw ba siya naguna, be? Oh. Yung ano sa papapildi ko. So biyaan mo siya, biyaan sa tunak ko. Oh, bahala kay. Basta ako. Mao ra ginakuha gyud. Bahala. Ay, Asam gulit-gulit. day ka, asam day ka. Asa ka? Ato mo ka ko. Gulit ka na ko nga. Wala naman ta. Saan ka? Nya, sigurado gi ka wa na ta. Oh! Lalo na. Ah, Percent. di na pwede mabali. Nga ko aning tinan iya haten. Hindi mo pwede yung baliw eh. Bahala ka, balihor mo sa kalikuan. Hindi ko ni balihon ko ah. Bahala ka eh. Ayo ba? Istorya gud ta gud. Ay, kulit-kulit ako. Kulit mo ka. Ako di ko mamugos. Touching kay kay. Touching. Bana ko di ka di touching di ka ang naman sad. Bahala ko. Oh, unsa may imong gusto di ay be? Akong gusto nga. Magbuwag tang duha. Kapoy ni mo. Oh, sige. Musugot ko. Musugot ko. Musugot ko magbuwag ta. Basta di na ko gusto mo balik pa kanya na Sus, ko ha. balik. Asa kong balik. Bahala mo no eh. Sus. Ikaw na siya balikan. Sus. Magbahay gid ka mawa ako nimo, Crispin. Ah, bahala ko kay. Di na kakitag na sama ani. Oh, bahala na. Kita ko buwa dyan. Una na kay imo mangita sa kaglain. Ikaw na sus. Bahala ko eh. Ato na ko. Kapoy na sige kita guys. Dalis na rin. Man lang ko buwag ko tagod. Na karon maglalas mo tagbalik. Bahala ka. Basta ako alang ha. Man eh, basta di ko gusto mo balik ka na ko basta. Ah, di na ko balik mo. Ikaw na balik ka no. Ah, bahala ka eh. Sige, layas. Layas. Ah, di naman dat. Mayra! Ay, lalagi lakaw lagi tanawa di mandar oh. Ah, mandar. O dili kita mandar lagi, dili ka palakon lagi. Palitan ti kag tuba, palitan ti kag linti, palitan ti ka og unsa may gusto Di na nimo. ko sa pre ipalit ya. Di na ko mainom ana. Kita og laing. Tingnan nito. Gana sa diya oh, sige ay maglakaw ba? Bahala ka eh. Uno, Wala na. Buwag ta duha kay nala koy kuha. layas. Hoy, hoy, hoy! Crispin, ang akong bag! Crispin, akong bag! Wala ko'y kwarta! Puyas kung lawas ninyo eh. Oh. Sige. Kada kita na to. Mogi madung ka silid kapoy. Hindi kwarta ko, baga ba. Oo. Kapoy dyan. Kapoy. Liklok, pamaol, pamaulan ko. Saan lang? Di ta kaos na. Hindi na gyapon. Pwede ka tagay ta ron. Pertil bawa. Wala ba ni mingaw kayo? Grabe ka blabal ron. Eh, Mingaw diri pero kadto ka sa eskina diri dagang tao. Unsa man ito? Ngita ra balabal ka ka. To di dagang tao to. Mingaw kayo kay udto. Daghan ra ng tao na. Dagon to. Nya, lain pa yato. Saan? Man? Blooming li ka ron. Oh, natural. Kaning Ano ganahan? Ana jud. Init ang kuan ba? Blooming ba kay sayang kay mong edad eh nya. Upakay So, paraygan. nay dagang kaparaygan pero di man ato ah. Mao na ipaputol na wa ni gamit. Atay mahumod man sa nagbaligo giyatay ni. Luora ni mo tao ni, luya sa dimo eh. Amo ra Mas nang kuha ba panahon nga na- naada yun? Ito ni kwarta. Sa madag kwarta, yayay. Bilangkad bahaw. Nasi. Pre, Pre, pre. Sa may kalakin. Luyam kay naong lagi. Ah, tapot ko pre oy. Sus, Ano naman? away man Crispin ay. Ah, Sigil na mo away. Isibat. So kakita ninyo away. Gisibat ani layas. Sa may nungdan mo ng away niyo. Kato iyahang awa gud kanang pampamilya ra ba? Uy, isa ko magdugay kay napukoy. O sige. Arion. Mayo. Kita ko ayo. O sige. Wala ka lang gyud kani. Oh, sige. Bye. Sa may awayan niyo di ay. Ay, kabahin na tong kuan gud, dahil tabo dito nga kuang kuan niya niya. Tun babae siya. Ah, oy, yung lablab niya ba? Nga siyempre masuko jud ko kay asawa gud ko niya. Sulto biya na sa kuha ba yang magun ana siya niya. Pag human layas ya. Pre. Ano ako diya bin? Huh? Gida akong pitaka pre. Wa ako'y kwarta jud pre. Ang iyo jud ka. Ano ko pre? Da jud ni Crispin. Gida akong bag, wa gyud ko ani gyud pre, wa gyud ko ani ka. Sige na pre. Ang iyo pilam siya ng katidara. Gamay ra gud pre. Sige. Ang di ka. Pero iyo asa ko. Ha? Ay, pangunay, pre. Meron No, ka na. sa man ang imuha, pre? Ay, di ko klaro ng imo. Ay, nga. Klaro, wala. Pangunay, musag ka nga. Kumpare, ti ka? So, ay nagsaba gud. Bay, klaro ni mo ni. Bahala ka di ay. Uy! Wala lakaw dyan.